Nagtuo ang 10th Infantry Division, Philippine Army nga mapuhag sa ilang tropa ang nahabilin nga huya nga mga grupo sa New People's Army nga naglihok pa sa ilang area of responsibility. Matud kang Brigadier General Alan Hambala, ang commander sa 10th Infantry Aguila Division nga nakafocus karon ang ilang military operations sa San Fernando, Quezon ug Maramag sa Bukidnon nga ilang bagong AOR. We have no Christmas and New Year's break unless we could dismantle the remaining guerrilla front operating in Bukidnon. Hanggang ngayon is yan pa rin yung standing directive ko. But sabi ko nga is trabaho natin ito. We are then given up to September 30 to finally dismantle that remaining guerrilla front. Buot ni Brigadier General Hambala nga maangkon sab sa Bukidnon ang insurgency free sama sa naangkon nga kadaugan sa Davao Region. Na kailangan nating tapusin na itong problema sa lugar nito, sa region nito, para ma-improve, ma-develop na kayo, mabigyan ka tayo yung kapayapaan, development, lahat-lahat. That's why sabi ko, ito nga sinasabi ko palagi, I think we need, kailangan namin ng all-out support ng iba't ibang stakeholders, even local government officials ng Bukidnon. Naglaom og suporta ang 10th ID sa mga local government units hilabi na sa Bukidnon aron hingpit nga makabot ang gipangandon nga kalinaw. So kailangan talaga natin yung all-out support nila, Kailangan from top to bottom, Not from bottom to top. Dili na bag-o alang sa mga sundalo ang tahas nga kinahanglang madismantel ang tanang nahabilin nga Guerrilla Front 57 nga naglihok sa Bukidnon ug North Cotabato nga dunay 13 na lang ka mga miyembro og Sub-Regional Centro de Gravidad Peddler sa North Central Mindanao Regional Committee sa Quezon, Bukidnon. Kita magod sa military organization, we are always bounded by a timeline. So sa tanan nga mission gid nga ginabuhat nato, naagid tay target diha and naagid pud tay ginaingon nga specific timeline na ma-accomplish siya. Ang atong kasundaluhan sanay na gid siya sa iyang mga daily task ug sa ato ang mga mission nga sa tanan nga tahas nga ginaadto sa tuwa is dapat ma-accomplish gid namo siya with a given timeline. Dako ang pagsalig ni Major Mark Anthony Tito, ang spokesperson sa 10th ID sa tropa nga ilang mawagtang sa hingpit ang presensya sa NPA hilabi na sa probinsya sa Bukidnon. So sa part sa tong kasundaluhan, I believe focused man pod sila karon in accomplishing this mission nga kanaog sa atoa. So ang pressure that is parcel of our job na gyud. Kumpiyansa ang 10th ID nga makabot sa tropa ang ilang tahas sa ilang bagong AOR kay nabuhat sa nila kini sa Davao Region. Busa, doble ang ilang pagkugi ug pagpaningkamot aron matuman ang kamanduan sa ilang commander. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.